Incorporated. O magkasama mga higala, ang atong magtatampo karon pinadaso sa kalalaki nga nagpatago lang sa ngan nga Wilson. Kini gibutag duwa sa radyo ni Ray Arellano. Higalaan atong magtatampo si Wilson. Kaya ko problema ang bahin ni sa akong asawa. Pagkadili ka anak taon na ni akong asawa taon. Ano na problema ko, no? Inaniyon ako pagsugod ang mga pakita mo. Kinsira ang iyang asawa. Kinsira. Kinsira. Kinsira iyang mga anak. Kinsira. Kinsira. Ako taon bisag ko. Dong, Ay, ako asawa. kuyugi ko dong, B. Saan mo tali? Mag-jogging po. Lah, unya nang jagi-jagi eh. Forbida. Uy, laino ani niya, uy. Ang uban di ang asawa, kuyugan din sa ilang bana nga mag-jogging kay para dili na mamabdos ang ilang asawa. Aw, dali na mamabdos ang ilang asawa. Sure, Ug mamabdos gani, dili maglisod og panganak. Sas! Sige na pa. Pagkatunggas ako di, oy, bida. Hey? Nga, dili ka. Day. Dili ka ba? Day, bawas na, day. Wa pa gani ko paningtad dong. May kakaiwa ka pa rin tako. Murang hapit ang di ka ginawa tao. Oh, sige, uy. Diha lang ka. Balikon ta lang ka nga ni, ha? Paway lang sa kadiha. Bye! Ako di ba yan? Di ba siya nga ko ito, gikan ko sa trabaho. Paguyugong gitawang ko ning jogging-jogging. Di ba yan, oy? Kapait pa. Oh, unsa naman mo, Edna? Saon sa manay? Wa pa gyud mo na masudlik tiki ng tiyan mo? Nay, bisag wati, wa pagyud kasud, nay. Unsa mo di ay? Unsa na nang bana nimo dili ka mao? Ay, ambot lang. Naunsa naman tao ng tawhana oy, mura magkuwang nas effort. Nay, Unsa man na siya? Di na siya ka maong tapulan na gyud na siya. Dong Wilson. Unsa naman sa taon? Kataon ita? Bati din yung panimay nung away batang ang magdagandagan. Unsa? Bati kayo ang panimay ba, away batang ang magdagandagan di sa sala. Nindot ko na ay magdagandagan bitaw. Oo, sa'yo gusto nimo. Naman nas pahak. Gusto ko ng dagan na bata. Unsa man? Nuhol tag bata? Aron nagdagandagan di sa itong sala? Abag magkagayon, anong manuhol man ka? Gusto ko makakapata magdagandagan diha. Unsa man tao? Di manuhol ta. Nas pahak kay, nas kirat. Gusto ko kiat ng mga bata sa Riverside. Pero ganon na to sila nila eh. Paraw mangyud ka bisag unsaon, Wilson. Paraw ka. Kasabot ko sa kong asawa taon pero ang tinuod, pabuang-buang lugod ko kay wa mo gud siya ba kay baos unsay ako problema. Unya. Pre. Kasabot man ko ang imong problema pe pero so na naman karon di man na problema hagod pila na problema ko. Hindi man problema mo, pre. Ang problema mo yun. Ay no sabi ka pre. Ang ako, pre. Ang ako yung problema, pre. Kay bao taon ako asawa nga, di ko kahatag anak. Mao na. Ano mo gol ka? Anan mo rin masukod kung tinuod ba nga mahal kasi mo asawa. Bida. Tinuod bang nagmahal siya? Dili ka mag-uulog, dili mo ka anak. Mao ba? Di ba? Mao sad no? Mao nga, ayaw. Wag kaya nga kagulan na di, ayaw na problema. Yung sa may buhaton ako, sultihan ako kong asawa nga, di ko makatag anak. Unsa man? Pre. Oh. Ha? Sulti, mas maayo gid lang may bawo siya. Wa kay gitago kay matud pa. The truth will set you free. Ay, magkadawat ka ako asawa, di ba? Kaya noon magbuhat, noon glait. O di ba, mag-away ni noon mayo, manggita siya glait, porbida. Kana na ninyo. Sabutin lang ninyo. Istoryahin niya yun. Pasabta lang, pasabta. Nga di mo sugot, pre. Unsa man? Bulag. Pre! Recorded by X Thunder Gaming. Ang tinuod problema yun ko kay sa una, no? Sa una na ko hinigugma ba? Wa gyud mi kawatulog anak, bisag kadaghan gyud mi mahitabo. Mao nga nakaingon ko nga doon na gyud ko yung problema. Kay katong una na ko hinigugma, naaman siya anak. Unya?
Gusto ko mawa na kung problema ganiyot na tayo. Aron di paglampad na ako mo. Wala sa iso na ko botilya. Waiter! Waiter! Oh, sir? Pwede ko duha ka botilya, day, be. Duha, sir? Oh, duha ka botilya, day. Murag, dako tingali problema, sir, da. Kadiyo lang, sir. May kuha ko, ha? Kibaw siya doon ako'y problema, da. Ha? Lamion sa mga ganahan, da. Bumbuang, hindi ka rin, bughagi ka na ko. Rabing taon ko makahatag og anak. Ha? Oh, sir, dala, oh. Ah, Dala imong order. Napa kayo orderan, sir? Pwede ka. Ha? Pwede ka ba? Lada, uy. Unsa may pwede, uy? Pwede ka ba nga matibol ba? Itablet ka, doy. Oo, pwede man. Depende. Sige, sige. Mayo. Kung sa'yo order mo, pag-order lang. Tungod lagi kay nakainom ko atong higayuna na tintal gyud ko sa mga babae og nagsalig nga dili ko makaahatag og anak. Mao nga nagpatuyang lang gyud ko hangtod nga may nahitabo na mo. Ala, sir, uy. Grabe man sa dahil ka mo dag balitok-balito. Ay, bayaran ti ka. Sir, uy. Dili ba ako ingon ana nga bayaran, sir. Ang tinuod, nadani lang ko nimo kay gwapo man ko di ay ka. Sa unsay buot mong ipasabot ha? Dili man ko ang babae nga bayaran, sir. Ang tinuod, first time pa manin ako nga kidako customer. Pero sige lang, ganahan man sa ko kay gwapo man sa ka. Pero dili ko bayaran, ha? Bari ang tikal gi. Hindi ka masugot. Ako muna, libre din eh. Libre, pero taga-ilang ko pang taxi. Way problema. Pila man. Usa ka libo lang. Tiksi o sa kalibo. Ambot, waba ka kumaila na itong bayana. Pero guwapam sa siya. Puti. Unyak. Diin man kagabi, uy. Ngawa naman ka makalaho sa tong kwarto. Diha naman ka nakatug sa sala. Ay, ako'y kalibutan taon na hubog ng taon kay kong nauli. Nagadi ko'y kalibutan, nagdihara ko sa pato gabi eh. Oh, naunsa baya ka. Kalikot na dito ka kay manglakaw ta. Oh, asa man ta? Ato tas doktor. Kung sa man ta? Magpa-check up. Kuyugan ta ni mama. Ato tas iyang doktor. Ha? Kiyawan kay ko, kay pag-ingon sa kong asawa, mga to, Miss Doktor, kay magpa-check up, unya kuyugan, mi sa kong ugangan, nabala ko nga, may bawaan ko nga, di ko kahatag og anak, og sa dihang na-check up na be. Base sa akong pag-imog eksamen ninyong duha, dunay usa ninyo nga di yun makanak. Dunay problema. Patay. Kinsa man, dok? Oh. Kinsa, dok, uy. Sigon sa resulta sa akong pag-eksamen ninyo, ikaw, sir. Ako, Dok? Ikaw ang way diferensya. Sorry, Mrs. Ikaw ang dili makaanak. Ako? Wa ko kasabot sa gibati pagdungog na ko sa gisultis doktor. Nga ako may way diferensya. Ug ang akong asawa si Edna, siya may dunay diferensya hinungdan nga wa gyud may makabatunog anak. Unya. Pagilak na. Ay bisag. Ikaw ka anak. Di gyapon ang rason nga mabugnaw ko nimo. Ikaw gyapon ang akong asawa. Ug ikaw ang akong gimahal. Wilson, unsaon naman lang. Di ba ko makahatag ni mong anak? Ay, problema na. Problema na. Kadaghan mo ti ayon ngay anak at ruligon gyapon kay ilang panag-uban, di ba? Di na makatibang sa kung gugma nimo day. Dong Wilson. Hoy, Wilson, Ma, atiman na ng ayo ng akong anak, atiman na pag-ayo, ha? Ayaw sa pasagdi. Kaya basi kung sa mahitabo anak, ha? Magulanon ba ya kaayo na? ay mama sa day. Di na may tabo mo. Pasagdan ako ko asawa. Bisag di may kabatog anak ma. Di may tabo nga biyaan o pasagdan ako siya. Hinaot nga tinuod ng imong gisulti. Utaw na mo eh. Ako ibang batuon mo. Nga di na may tabo. Nga bigita ko glain. Salamat, Wilson. Ayaw na ko kaguol ko noon sa kabag-ampot ang bilagruhan tas ginoo nga makabatong taganak.
Ang akong gikabalakan ba nga basig mangita kaglain kanang makahatag ni mong anak. Ida sa na istorya. Ay, lagi na may tabo lagi tao. Na ako na isa ni mo. Di ko magitaglain. Basta baya ah, Ay, oo. promise. Promise lagi. Bida sa Pantay bitaw masakpan pa ka nga magikalambigit kang laing babay pagpakamatay gid ko. ginamahit tabo taon idna love kay tika idna love kay tika. Basta lagi masakpan ta gani ka kaduna kay laing babay aw magpakamatay ko. Unya ni pahuman akong i-post sa Facebook nga ikaw may nakaingon nganong nagpakamatay ko. Recorded by X Thunder Gaming. Ay bidongo ang di ay nung unsa sa di mo pag-post sa Facebook ka. Patay na mo ka. Bitaw oy, joke ra bitaw dong oy. Pero oy, og tinuod man gid gani nga nagbinuang ka o magbinuang ka nako, tinud-on sa gid nako nga maghikog ko. Oh. Di ta ka pagkatugon, hamukon ta ka pirmis imong pagkatug. ana na Hangtod ka- nga maghikog na lang sad ka. Ana na ka diya mamabdos ug imo kong kagon. Birakan mo tigit-tikag maayo bahala ka diya. Bahala sa ka basta mao na. Pangabungay mo ni imo taon ay. Basta, karon nga nahibaw na ka nga dili ako ang makaanak, ayaw gyud pagbinuang kay oras ka masakpan ta ka, maghikog ko, Oh. kagon ta ka, Oh. di ta ka pakatugon matag gabi sigihan ko naglabtik imong itlog. Oh, kisingi ka ron binuang di ay pagkakindot ba ni mo. Pwerte gid taon akong amping taon nga di ko makasas kong asawa. Bisan sa mga pagduda na lang ba. Kain hadlok lagi taon ko kisultin nga kung iya ko kung kagod taon. Mao to nga milabay ang pinakabuhan. Nakita na ko ang murag nabalik ang pasalig sa kong asawa nako. Kay nakita mo gyud niya nga wa gyud ko magbisyo. Kunya, Dong, marag, di man siya ko makahatag ni mong anak, kunya, mingaw man kung kitara, unsa kay maayo og managop na lang ta dong. managop ta day. Oo, managop na lang ta. Kunya day pananglit pa. Kani pananglit lang niya to ha kung makasagop ta anak og usa ka kriminal or anak baron og unsa pa na diha. Nya kita mo iluoy kayo. Kita mo magantos samtang ang mga ginikanan inahan amahan, yahay kayo. Mao sad no. Ato sa nang na og mayo day ha. Nganong mangulsulta ta kung unsa ito buhaton ba na nato pananglit managop ta, ha? Sige, sige dong. Nalipay na lang sad ko kay at least ba murag naulian akong asawa. O gawa na yun yung mag-uol. Pero samtang nagdaga ng mga adlaw, dito sa akong trabahoan, mananawag na ako sa messenger. Oh, oy, kinsa may nawag ni Amos messenger na ako. Murag, oh, familiar na ko na ni Bihana. Bago na ko eh. Hello? Hello, kuya? Ah, kinsa ni? Ay, bari ka magkailan ako, kuya? Oh, kinsa ganini? Si Juanita bitaw ni. Oh, Juanita? Katong ikong gidaan sa motel. Katong miadto ka sa bar bang akong gitrabahoan, imo kong gitable. Unya, pagaw man, imo kong gi-out. Oh, ikaw to? Oh, kuya. Ah, oo, saya to nimo. Hala, wala na ba ko makatrabaho sa bar, kuya, kay dako ang akong tiyan. Ah, ano? Namabdos naman ko, kuya. Human atong nangitabo na ito ba? Wabay laing nakahilabot na ako, ikaw naman. So, imo ning bata akong gisabat. Oh, unsa? Bangi ko, kuya, B. Kung narabag ko trabaho. Saon na lang ning akong anak. Ipakuha ko na lang ni. Ang kinuo ko kada kung saan na. Bibinuang di oy. Mao ni ron akong problema kay murag gihasol na minung ko ani bayhana. Gusto mo patabang kay lagi. Wa diyan si trabaho ko no. Pero imposible kayo kadtong pagkahitabo na mo. Kausara, nagtuo man ko nga di ko kapababdos kay ako may dunay diferensya. Mao to nga gidasok gyud na akong tanan. Saunol na ako ani. Sultihan baka na ako akong asawa no. O pasagdan ko lang ni bayhana. Pero ang ako samsamukon ko ani bayhana, magsamok-samok din ako. Paliw tambagi ko ninyo. Usaban kon kamoy pasultihon, Wilson. Pres,
Okay, ang sendo na to karon at lawa gulya. Si Dudong Wilson Ate Pres. Wilson. Anis Wilson Ate Pres, daghan mga uyab ng agdi niya, pero wa mo yun wa mo yun mga anak. Nya nagtuo siya nga di yun siya ka anak or yung asawa, baka anak yun ang asawa. So nahitabo nga naginom-inom siya dito sa bar kay tabagan siya kumpare nga kinahanglan nga mao na ana maglingaw-lingaw siya, inom-inom siya sa bar Ate Pres ta tibol mo to siya babae nga dancer. Karon nahitabo nababdos sa babae kay doon namin nitabo nila. Nahibawaan man si doktor nga ang asawa di makaanak niya, siya mo ay makaanak. Mao ni ang problema ron. Karon pagkuman nagpakuan sa si doktor. Oo niya, sige na magtawag ang babae nga katong gikatibol niya dito sa bar nga Sa mabdos atong siya. pagulyat, posible nga iya gito. Iya gyud siguro to Ate Pres no. Kay makaanak man ka siya. Okay ni nga sa babae nga wa biyag gyud lain kitabon ako sir. Ikaw ra gyud. Unya ang problema Ang problema niya, sultian man niya ka iyang asawa o unsa yung buhaton. Ani ang iyang kuyawan kon magsige ang tawag-tawag kun babae. no? Oo, magsige tawag-tawag niya bibawaan siya ang asawa. na gulyat no. Gubot yung kayo, tinuod Ate Pres. Nya naingon ra ba gyud iyang asawa nga og magbinuang ka dong maghikog dong ko. Na. Inig abot, inig kamatay nako, inig hikog nako, ang akong bubalik yun kay kagon ti ka mo. Hadlok siya. Unsa yato ikata. Dong, para sa ako, Ate Pres, no, may paisultian lagi niya. Kaysa niya na may asawa nga, managop lang tagbata dong. May paisultian niya nga. Ako ang Kakali- yung anak day. Oo, no, pero ningon na asawa nga. Og magbinuang ka. Mga dap. Mga dap lagi. Pero di sa siguro musugod ang asawa nga, adapo nila sa anak sa laing babae niya. Kaya di saan mo siya, wala gid. Di ko mabinuang day. Pinangga kita, love kay tika. Sabang binuang galing ka doon, maghikog yun ko. Sa timan, na maghikog yun ko. Unya, kung palalitan katong iyang anak mo, ilang adapon, Oh. di niya pahibaw. Pero ang problema, ang inahan. Ang inahan, musulti niya, amuam ng anak. Patay. Saon lang. Pero- labad sa ni mamay. Oh, labad yun. Oh. Para nako dako inog gimbaton, iyang adapon, pero mabalhin sila, upuyo. Oh. Nga di sila magpahibaw. Unya daw, kana imuhang ko, number or imong Facebook, i-block lang to siya. Oo. I-block to. Ano din nakatuntak. Oh, para di ka kontak, i-block dito, kay lisod kayo. Bam, unsa ba yato yung kisultihan ni Bam? Very good, Bam. Ay, kay labad og uwan ni Bam. Naghisgot ba to siya gulyat nga dili sa makaanak? Dili ba ka anak yang asawa? Ang asawa. Oh, Siya magkaanak kay kuan sa doktor nga magkaanak gyud. Karon, Unya, karon. panultihon 5 verse 3. Ah, Ang mga ngabel sa daotang babay tamis sama sa dugos. Ug ang iyang mga hawt sama sa lana sa olibo. oh. dayon. Asang mga mata nila, Bam, tamis yun ang sama sa dugo. Mata? Labi nagtutukan ka, Ate Pres. Niya, Pero mabilang nabi mga ngabel kayo madapat. Abi na kog mata pres isda ba nga musupsupo. tamis kay mata ng mga babae, Ate Pres. Tutukan ka na iya. Gulya. Sus, mura ka, kalabi nagmata nga maglupa, Bam. Mura ka. Ipadadaan itang kape, Ate Pres, oh. Isa Ang sanari, oh. Sa man na. Kape nga na malunggay. Si Guardia Imbintong na may gahata ka di, Ate Pres. Yan Sa ang Bam, ha? binuhat, yan Oh, binuhat. binuhat niya. Basig di, ganahan ka ni Ate Pres. Mm, Na wala- malunggay. Mangayo niya ko nimo panalitan. Garo, kuwarin ko sa. Usmatim galito ka te pres, abi ug mata sa isda nga. Nga supon. kada suyupon ba kay lami iba na mata sa isda. Ang imong galito Unan, primero kay atinuwa. supsupon ang mata. O lagi. Oh, ay Tambo ka na mata sa isda. gamitan ng word kay para amo na. Wa mi labot ana ba? Kadiyot lang. Usbon ako pagbasa, sir, mga panultihon 5, kapitulo 3, ang mga ngabel sa daotang babay tamis sama sa dugos ug ang iyahang hawt sama sa lana sa olibo. Karon, nakasadug ka kay ngano man nga nakigdalawas ka kung ali ra ba sa Leviticus 18 verse 20 gingon dito nga ayaw pagpakighilawas sa asawa sa imong sikatawo aron dili ka mahugaw. Nahugaw jud ka. Sir, para na ako, katong ingot Ate Priscilla nga sa gupon, unya, mamalhin sila puyo gulyat, o dili magpahibaw asa sila ni puyo. Ang ako lang, o ikira po kasi sa bata o kidnapping. Mao na, may kayaw. Karon, Karon. ang sulbad yun, ani, Unsa man ba? dako-dako ding bimbuhaton. O lagi. Sulaya, kuno amigo ninyo ang kuan kanang barangay captain sa inyo.
Nga naman. Sulaya ko og hangyo ang imong barangay captain pakuyog niya. Unya adto pud mo kumpinto atubang mos pare kan atulway misa na ang kapitan na ang pare Wala ganyan, mag-unsa ba imong niya? asawa. Dahil ang asawa. O adto siya istorya ug matinga imong asawa mag-unsa mo dito. Ikaw na imo diskarte magnabaro kag pagkaon kay kunohay na birthday. Ikaw na imo diskarte. Atik-atik lang. Oh, ang ako ba nga adto kami istorya dito sa pare atubangan na pud Ya, ang dado to kapitan. nang inahan sa bata. Dato to. Pwede sad. Ah. Pwede sad kay ang inahan sa bata kanang pwede man sad mo adto sa dito aron makaingon siya nga basig mo ingon siya nga okay lang ko sustintuay lang ko niya wa man sad ka mo yung anak misis. Oh, inana. So ay ko no kani ako una nang og badawat Ah, man murag nindot sad bam kay ang tingog sa babae mo raw buta na tipres no. Buta no na tingog sa babae, wa na biyag yung kumakuan, wa na ko'y trabaho. Pero Oo. buta nun man. So kuan lang kanang smile ko no. Oh, daw. tinalig madaba. Oh, Oo. so ay unya kanang naan. Unahang istorya ang babae nga mo na imong nahuna. Oo. Unya dito na sa imong asawa pananglitan ug mingon mga asawa kay daan ra ba siyang nanaad ng anti nga maghikog sa ug magpakamatay Malay, kuya. ug kagon ka. Muna ngayon ko nga dadaang barangay captain aron makatabag-tambag niya ug adto mo atubangan sa pare aron pod ang pare makasulti niya og mga balaan nga pulong basin makapamalandong siya. Oh, in kaso og mubuhat imong asawa sa ingon, nandawaton na lang nimo og kagon ka, dawaton nimo. Dawaton lang kag. Oh, bahala nagbanderbison ka sa hadlok kag. Ang importante nga mapasulti nimo ang tanan kay kung ari gyapon ka mobalik sa Leviticus, gisulti ra ba dito Ano ba? sa Leviticus, I think kung masayop kapitulo 19 o kung masayop gingon dito ba nga kung duna kay kasilo si mong isig ka tao prangkahi siya ron dili ka makasa kay in kaso unya og dili mo magkaprangkahay mo asawa masilo nimo unya maghikog siya magpakamatay siya nagbaon siya dakong kahiubos sa lubnganan no meaning tanan gulyat no Ah. murag nahagawas ko murag kilabot Yan naman. ani tanan sa ito bayot ba ko dili pa ako makaanak bitaw na lang no aron mahusay nga muna kay dili nila lim nga mga problema nga mga nasudlan oy Di ba? no sugo ko nos ilim nun sugo ko adi ay bisag wa pa siya ni hubog na ingong mga gulyat magbububuang ni bayara bugha kini ron Oh, bitaw. may pakadukirok to kagamay dong Angol gyud angol. oh ha Ay, puti ba? tawatan na gyud ang tanan Puti ra ba kuno ba? ha Puti siya puti ra ba kay ka bugha gyud karon. na mo na nakalahi na ako kaya ko ganahan laking puti Ganun man. murag siya may bayot na mga salamat na mga nagating kaluman doon Kung ako ay puzzle, tihan.